Maayong gabi sa tanan na to nga magkapaglaom sa kinatibukan sa kalibutan. Maayong gabi sa tanan nga dinhi sa tuwang nasod sa Pilipinas, sa Thailand o sa tanan nga mga nagasunod ining atong tulumanon. Karong gabi una makapaglaom, ang una natong hisgutan kining hinungdan ngano nga kita adunay mga pagantos, kita adunay mga luha, kita magkabulag-bulag pinagis kamatayon. Tungod maguna nga inay nga kita maglakaw duol sa Ginoo, naglakaw ta paatras palayo sa Ginoo. Ang atong isgutan karon unang gabi makapaglaom kining the backward walk from God. Sa to pa lakaw atras palayo sa Dios. Now, doon na ba yung mga panahon makapaglaom nga ang atong kinabuhi naglakaw kita nga nagpalayo hinuon sa Dios. Niya gisulti sa palang kasulatan kayo tanaw sa Jeremias City 23 ug 24. Actually kini nga mga punto dugan niya ning gisgutan sa Dios o gusto niyang ipinundom kanato sa atong panahon karon. Naingon din ha sa Jeremias kapitulo 7 bersikulo 23 ug 24 siya. Kini mao ang akong isulti kanila. Muna akong isulti sila ha. Kinsa ni mga katawan sa Dios, mga pinili nga katawhan ang Israel. Ingon siya dinhi, tumana lang ninyo ko, obey me, and I will be your God. Conditional mga kapaglaom, alas to mga higala, mga kapaglaom nato, o mga viewers, conditional ni nga, ang Diyos mahimong atong Ginoo, atong manlalaban, atong maghuhukom, atong giya, o atong manluluwas. Isang, obey me, I will be your God, and you will be my people. Sa ato pa, kung ikaw gusto mahimong anak sa Diyos, mga katawan sa Diyos, tumana lang siya. O niya, nagpalayabalag kasulatan, do everything as I say, and all will be well. Tumana lang kung isulti, ang tanan pulos na maayo. Sa ito pa, maghunahon na tangan nung naman tayo mga pag-antos. Ganun doon na may mga kasakit. Tingali tungkol magkapaglaom kay kita inay nga musunod sa Ginoo, nagpalayo ta. Inay kita magkaduol, atong himuon nga ang malaka na to, paingon sa iha o nagpalayo naman hinuon. Hinungdan, nga ang Diyos na subo, biyagin kayo. Nga no? Sa una pang panahon, dili lang sa itong kapanahonan karon. Kung imong tanaw ng balang kasulatan, dugay na nga makatuigan, ang makatawan nagmagahi pagsunod sa Dios, nagmagahi paglakaw uban sa Dios, suod sa Dios. Nga naman, niya ang prueba. Versikulo 24, ingon din, apan ang ako makatawhan, dili maminaw sa kuha. Kita di mo na? Ang Biblia nagiskot pagpaglaom, nga makatawhan sa Dios, dili maminaw sa iyaha. Nga naman, doon na tayo tinguha sa kinabuhi, nga gusto na itong tumano na itong gusto. Muna, sa kadaghan nga bisis, makapaglaom ang Diyos, kanunay nag-agat ka na to, duol ka na ko, sunda ko ninyo, obey my voice, I will be your God. Apan sa 24, subo kayo pamalandungon, nga nag-ingon din, apan ang akong makatawhan, wala, dili maminaw ka na ko. Nagsige silang himo, bisan unsa ilang gusto. Imo ba makita mahanduraw karon makapaglaom sa atong panahon nga magkatawan inana sa nagihimo? Inay nga mosunod sa Ginoo, moduol sa Ginoo ay gusto lang mangitag ilang kaugalingong dalan, maghimo sila kaugalingong gusto nga malipay sila apan masubo ang Dios. Klaro gisulti sa balang kasulatan, dugay na ni nga makatuigan gisulti sa Ginoo. Ang akong makatawhan, kamo, ako, kita. Adunay panahon kita mahilayo o nahilayo sa Dios o magpalayo sa Dios. Ingon siya nga sila nagpadayon pagbuhat bisan sa ilang gusto. Ilang gisunod ang ilang tinguha sa ilang unsa sagot suton. Gahi, hiwi nga kasing-kasing. Nga naman tungod sa pagkadautan. Ingon di following the stubborn desires of their evil hearts. Mga kapaglaom, kung nakita sa Ginoo itong kasing-kasing nga kini siya sukwahi sa kasing-kasing mo na isa nga, maghimo ko kasing-kasing sa inyo ato ng isgutan, kanang maglakaw ta, uban sa Ginoo, sa walay katapusan, isa maghimo ko kasing-kasing sa inyo ha. Dili sama sa kasing-kasing ninyo karon. Nga naman, ingon ang 24, ang inyo kasing-kasing good, hiwi na ang pagkadautan. Okay? O niya din inay nga sila mo lakang paduol sa kuwa, ingon they went backward instead of forward. Now, saan mo na ito pagkibalo makipaglaom, o saan ito pag-abot sa atong padulngan, kung ang atong lakaw, atras, inangay kita paabanti. So, makita na ito din, ang Diyos kanunay nag-aagda ka na ito, sunod na mo sa kuha. O niya mulakang mo, paduol. A closer walk with God. Pero kanikaron kay, we are drifting away, a backward walk from God.
And so, ang Diyos nagtanaw sa matag adlaw sa atong kinabuhi, iyang nakita unsay handom ninyo, unsay handom nako. We cannot say, wala man ni Ginoo nagtanaw. Walay gutlo makapaglaom ang Diyos matagpilaw gadi sa kakita sa imong gibuhat. Never. Ang Diyos kuno nagtanaw sa atong gibuhat, unsa atong ginahandom sa kinabuhi nato, unsa atong ginaplano. Apan bisan pa ni kahiwian nato, ang Diyos wala gyud magkulang kanato. Tungod kay gusto niya nga ang mga katawhan sa kalibutan nga nagbagahi sa kaugalingon, iyang luwason. Gani ko nimong tanaw din ha, makapaglaom sa basahon sa Roma 5:8. Apan mao kini ang gipakita sa Dios, giunsa kita niya paghigugma. Ha? Giunsa kita paghigugma nga pinaagi na nga gugma, siya nagpakamatay. Kani kanato bisan makasasala pata. Makapaglamusay kita kung kita'y pagbuton, amiguhon nato itong mga tao nga maayo ginuhatan sa tuwa. Amiguhon nato itong mga tao nga din maayo mutagad, muhatag. Pero lahi ang Ginoo. Ang Ginoo mo abigo, muhatag pabor sa mga tao nga makasasala. Sama ninyo, sama nako, sama nato. God has given us the favor. Iyang gipakita, iyang gugma. Isa nga, and then He showed how much He loved you, He loved me, and He loved us by having what? By having Christ crucified on the cross. Iyang gihatag ang iyang anak. Nagpakamatay si Kristo tungod sa atong makasalanan. Kasi sige manggutag palayo. Inay kita pa doon, sige palayo. Magkapaglaom, hinawag pa kining tibok simana nato panag-uban, aning a closer walk with God. Muna isugdan nato bitaw maglakaw ta nga, paduol nga to sa Diyos. Muna na ang atong himuon. We have to walk closer to the Lord. Ha? Dili kay magpalayo. Ang Diyos na pakita siyang gugmangan hinato. Padayon makapaglaom. Episo 2, versículo 4. Ang Diyos manggiloyon kaayo kanato. Nga bisan, kita patay na tungod sa sala. Aban ang Diyos na higugma kanato, grabe nga gugman. Nga iyang gibuhi kita pag-usab. Pinaagi kang Kristo. Gibuhi kita pag-usab. And so, kita patay na tungkol sa itong pagkamakasala. But you know, through Christ, He made us alive again with Christ. O yung mga din, o mauna ang kahibulungang kaayo, kaaghop, gugma, pagtagad sa Diyos, aron kita mga luwas, bisan kita makasasala pa. Yun sa maniya. Iyang kapakita, iyang gugma pinagis sa pagdupas Kalbaryo sa cross. Muna makaingon ko, kaning cross, mao ni ang dala nato paingon ngadtos kadaugan. Kining cross, mao ni atong subayon nga din maghatod kanato ngadtos kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios nag-agda kanato subay sa lisod nga dalan. Of course, karon doon na nay daghang dalan nga mga nindot kaayo. Alang sa toa mga kapaglaom din sa Pilipinas, mga bukig na lagyo nga lisod karon mag-agian na, uy, pagkagwapo na sa dalan. Apa doon na tuwa ng paglaom nga dito ko sa silang kagang dala mo agyanan las kabaw kinawala di ay sa kining Google, anti-Google, gibutang kami nga tos bukid unya agyanan ra kabay kundi naman kasada. Na ay dalan pero ag kabaw ra may makaagya di. Hapit mi mga hulog sa pangpang kay wa di naman ko ka liko kay pating kurbadaha ning ungot ang break pastila gyud kurbay ko Ginoo dinhi mga tapos pagkalisod sa dalan ko wa gyud makakita na mo diri. Makapaglaom karon hayahay ang dalan. Apanigon na bilang kasulatan sa Mateo, lisod ang dalan paingon sa kadaugan. Sangkad ang dalan, paingon ngadto sa kapildihan. So isasubay sa cross. Si Kristo makapaglaob, giduphan kita niya sa Kalbaryo sa cross, aron nga ikaw kako, adunay paglaob maluwas. Gani, kung imong tanawon dinhi, ingon siya nga, subay mo sa cross. Dali mo. Makapaglaob, mo ni ang tuyo sa Diyos, ang nakaparat, ang nakasubo lang gyud kaayo. Tungod kay inay kita mutuman sa Ginoo, ang 24 na ingon, apan sila nagmagahi, di wa sila mutuman sa kuha. Wa sila maminaw, hatagig nagpagtagad ang akong gisulti. Sa Good News Bible, sa versikulo 24, apan sila wala gyud mutuman ni maghatag lagbili sa akong gisulti ngadto kanila. Subo yung kayo. O niya, inay, nga ilang sundon, atong tanawon ang Good News Bible, apan instead, they did whatever their stubborn and evil hearts told them to do. O sa kita magbuhat nga, akay ka na may buhata. Kita'y diktahan makapaglaob sa ato agon sa atong konsensya, muna himuon na to. So pagkadagan sa mga tao karon nga naghimo sa mga butang
makapasubo sa Dios tungod kay mo dikta silang dautan kasing-kasing. Unya kun imo tanaw ng ubos dinhi, lagi dinhi, and they became worse instead of better. Nagkagrabe ang pagkadautan inay nga mag-usab. So karon ang paglaom, kano sa may nagsugod ning problema nato sa mga pag-antos. Kining handom nato nga maglipay ta sa kalibutan bahalag magkinaunsa. Nagsugod yun na actually sa diyang ang atong unang gidikanan ng kasala. Ang tuyo biya sa Dios gihimo niya siya nagsiba. Aron biya nga magtuman siyang kalagdaan. Aron biya nga musugot sa tanan niyang kalagdaan. Gani kun imong tanaw dinhi, ang Dios naghatag pagkaon libre. Apan dunay usa ka pagkaon dito, usa ka prutas nga ayaw lang kaon na kay panahon mo kaon ka mamatay gyud ka. Apan libre biya kanon ang tanan. Pero kada lagi sugot-suto ng kasing-kasing, kada laging gusto kitang magtuman sa atong gusto. And it happened to the first parents nga atong nabatan sa kalibutan. Ano si iba? Now, unsa nahitabo? Sila makapaglaom, inagi na si Ginoo ayag kaon ng kahoy sa maig sa dautan, makaila ka sa maig sa dautan, ayag kaon na kanan ng mga kahoy sa kinabuhi, kanan ng mga prutas kani makahatag kani kahimsog may panglawas. Apan anang kanang kahoy ayaw lang. Kay mao nang kahuya nga maghatag kanimo kahibalo sa maig sa dautan. Na nagtubo sa taliwala sa naman, ayaw lang nagkana. Abi nimo ang pagkasugot-sutan sa kasing-kasing sa tao, nagsugod pa na kaniadto, nasunod lang na nato karon. Muna karon makapaglaom, nakita naman nato ang resulta sa sala. Mag-usab ta, magbago ta, usbo nato ang atong mga plano, ang atong mga desisyon, ang atong mga lakang. Nga inay kita maglakaw, mahiwi, pa-backward, kato malakaw ta karon, paduol sa Ginoo. Ang tao makapaglaom, tungod kay naglakaw sila, inay nga paduol sa Ginoo kanunay, actually sa sinugdanan baya, they were living closer to the Lord. Makaunahon ako, kada adlaw, maghinabi sila sa Dios. Unya, magkukabildo sila. Nagunahon ako, malipayo na gidikanan. Unya, ang Dios kanunay, magatambag kanila. Pagkatindot yung kayo. Gani kayo mong tanaw na balang kasulatan sa Genesis 2, versikulo 15, ang Dios nagbutang kanila diha sa tanaman sa Eden, aron pag-atiman, aron sa pagtanaw, aron sa pagmintinar sa tanaman sa Eden. Nindot. Apan, subo lang tamalandong nga ang pagkasagot suton sa kasing-kasing nagsugod pod sa unang ginikanan. Busa ang gisulti sa Dios nga ayaw kaon ay okay man sa pirmiro, mo bitanaw say nga may man isunod sa mga kalagdaan kanang pirmiro, pero badugayan na mura magmusliskuhag na ta. Dili man maayo gihap ug mao ni padayon na to. So tilaw-tilawan kuno nato ning mga butang sa kalibutan. Dunay usa ka tigulang kaniadto sa Zamboanga City pa ko, nga kadalakaw nako, nging sa pastor kuyo ko Bible study. Iko, okay, come on. Sa diha nga mag-Bible study, kukuyog ito sa kanunay, iko may po kakay, kugihan po kalihiro po ka mukuyog sa Bible study do. Sa ganahan ko mag-Bible study, pastor, kuyog nimo, kaya at least makakaton po ko. Iko, okay kayo. Nawala ko sa Zamboanga City, nabalhin ko lang distrito, nabalhin, daghang nabalhinan. Tingali mga 10 years after, niabot ko sa Union, ning balik ko dito, akong gipangita tong tawhana nga magsiguguyog Bible study. Pastilan mga kapaglaom kay pag-abot ako silang balay. Sa naramadan na po yung pastor, ning balhin naman siya, wala na sumuangga, na nadiri doon sa Lutangga. So ning adto ko silang balay, gibistan ako sa balot sapon. Pag-abot ko silang balay, mga kapaglaom, pagkadaghang kinhason, kanang kabhang bitas kinhason sa ilang balay, sa kaabuhan, ikaw na naman kay mga kinhason dere. O sa man, nagkaon ka isa nga, pastor, kining ako ng gisudan, kay gikan sa gamay ko, wa ko kakauna na. Unya karon kay tiguan ko hapit ko mamatay, at least makatilaw po ko ana sa di pa ko mamatay. Pastilan yun noon. Sa kadugay niyo makapaglaom nga sunod sa Ginoo, imbis na nga nagkadugay na, nakatigulang na, ning supak na hinoon. Kung naunsa naman ka? Kaniadto nga grabe ka mukuyog sa kong Bible study. Kaniadto, magsiking ko, pastor, gusto ko mukuyog Bible study nimo. Aron ka makakaton. Nakakaton na ka. Nagkadugay ang pagsunod sa Ginoo. Karon nganong ning palayo man hinoon ka. Isa pastor, wala yung ko tilawan na itong una. Kaning makinason, kaning mga lambay, kanang mga tanan, nukos, o sa din na kanang idili sa Ginoo tanan nga nasa dagat. Wag yun sa katilaw. Isa karon kahapit ako mamatay, tilawan na nako ni. Pastilan, ning palayo na hinoon sa Ginoo. Muli nito mo paglaom nilang Adan ug Eva. Sa diha nga sila nagkuyog sa Dios, nagkadugay sa naman sa Eden, ang gidili sa Ginoo na unsa man hinoon ilan naman noong gisupak. So ang gisulti sa Dios ayaw mo kaon na. So nagsugo na sila lakang palayo. Nga unta paduol man ang ilaha kanunay nga relasyon, duol kayo.
Suod silang higala, matag adlaw ang Dios mo bisita kanila, makighinabi kanila, apan nagkadugay sila makapaglaom ning abot ang unsa, ang tawhanon nga pagbati nadala sila sa limbong sayawa. Ang yawan na ingon ay tuo, di ka tuo mamatay. Nabitaw mga panahon nga mingon ta, ang tabako makadaot yun na sa lawas, sigarilyo, ang bino makadaot yun na sa tong lawas. Pero doon na pingon, ay tuo man ka. Kaniad to, nagsugur ka inong 15 anyos, karon 50 anyos ako, tanawa, may malagi ko. You see? So, naay mga tao, so nga, di tinuod ay makadaot ang tabako, di makadaot ang bino. Ang suning sulay po sila. Magkapaglaom tanaw na to ni, limbong sayawa. Tanawa, gisulti niya, di ka mamatay, oy. So, ang babae na minaw pag-ayo sayawa. Nga naman, klaro gisulti sayawa, sukwahi sa gisulti sa Diyos. Muna, kung ikaw gani maminaw sa mga pulong sukwahi sa gisulti sa Diyos, magsugod kag lakang palayo. Magkapaglaom, kini mo itong hatagag pagtagad. Tungod kay ang tuyo sa Ginoo, nga kitang tanan mga luwas, nga unta kitang tanan makambit ng kinabuhing walay katapusan, nga unta kitang tanan magmalipayon sa kalipay nga wa nay katapusan. Apa tungod sa sala sa tao, nag-antos ta. Apa ang tuyo sa Diyos, gusto niya nga mubalik ta. Mubalik. Nakasala si iba, kidanan pa gid iyang bana, kaon ka, wala man kuno unsa. Ingon na Ginoo mo, kaon ka, matay, balik kuno unsa. Tilawi gani. Kay balula si Adan nga mamatay gyud ang taong musupak sa Dios, apan tungod sa iyang gugma sa asawa, una sa makaingon ko, usay kining gugma nato sa tong asawa, mo sakripisyo na lang tatungod sa asawa. Wala pud kaunaw na si Adan nga kung mawala si iba, kung mamatay si iba, tagaan siya glain nga iba sa Ginoo. Apan mo sige mo niya ning kaon silang duha og nangaabli ilang mga mata. Nahiba lang nga hubo dahi sila. Nga naman tungod kay gituman nila ang dikta sa yawa inay ang pulong sa Dios. Muna siya, but they don't pay attention to what I say. Matod pa sa Jeremias 7:24. Wa gyud sila maminaw sa kong gisulti. Mao pa din hitabo sa unang ginikanan. Wa maminaw apan naminaw sa dikta sa kaway. Pero bisan pa niana nga sila nakasala, ang Dios sa gihapon nangita kang adano kay iba. Ning abot siya sa traman sa Eden, ning tago na ang duha tungod kay hubo naman sila, apan ang Dios ingon sila, man mo. Asa man mo. Nangita ang Dios nga may gugmaon. Sama sa atong panahon karon. Bisan kita makasala pa, ang Dios nagpakamatay gipangita ta sa Ginoo. Ning ani sa kalibutan, nagpakatao diha sa pasungan, diha sa ordinaryo uyabot nga pasilunganan. Natao siya, gibiyaan, naging harian sa langit, gibiraan ang iyang himaya, ning kuyog kanato. Iya kitang gipangita. Sama papangita niya kadano og kang iba. Asa man mo? Ingon po ng duha, ay ning tago mi. Kay hubo manggod mi. Ning tago mi. Makapaglaom siya ng pagtago. Ingon ng Dios, ngano man nga ingon mong hubo mo. Ngano ingon mo nga wala boy bisti, wala boy sapot. Ning kaon day mo atong prutas nga nako ayog kana. Magkapaglaom, nagsigid na yung tulod-tulod. Ang bitin magod, ingon na babae. Api ingon na laki, ang babae magod, ibugyatag sa kuha. Ingon na babae, ang bitin magod. Magkapaglaom, mao niya nahitabo, nagsugod ang kasakit sa magkatauhan, tungod kay nagsugod og lakang palayo, ang unang ginikanan, si Adan og si iba. Ang gusto sa Dios kaunta, kita maglakang paduol. Nang sa paghitabo. Sa diha nga sa nakasala na, ang himo sa Ginoo, gipalayo na gyud sila hinoon sa tanaman sa Eden. Kung kita magkapaglaom magsugod ganig lakang palayo inay paduol sa Dios, ang Dios sad moabog kanato tanaw giingon sa balang kasulatan 3:23 ug gonya ang Ginoo nag-abog kanila gikan sa tanaman sa Eden. Ug gonya sila nagsugod og kultibar sa yuta. Unya ingon dinhi sa yuta diin sila gikan giumol. Giabog sila karon isabot ang palayo. Makapaglaom sila unta naglakang palayo sa Dios. Apa sa diyang sila makapaglaom na kasalanan, giabog na gyud sila sa Ginoo, nagsamot og kalayo og kalayo. Mo ni ang tuyo nato dining atong tibok panag-uban semana nga kanang maglakaw ta duol sa Dios kay karon halayo man ta. Hinungdan kita na halayo tungod sa atong pagsupak sa pulong sa Dios. Tungod sa dikta sa kaway nga din atong gisunod. Giabog hinungdan sa Ginoo palayo. Muna magkapaglaom akong atong mahunahunaan, karon mo nang panahon nga maglakaw ta duol sa Dios. Nga maglakaw ta suod sa Ginoo.
Aban usahay, ang dikta sa kaway, mo atong sundon inay ang pulong sa Dios. Muna, ang Jeremias, Kapitulo 7, 23 sa 24, kanuna yung basahon ako pa sila, no? Kaniad to pamandi ay ni, nga kung kita mo tuman kaniya, nga kita mo sunod sa iyang mga pulong, ingon siya, mahimo ko inyong Diyos, o kamo mahimong akong katawhan. Usa ra gyud makapaglaom ka mga, usa ka rason, nga mahimo tang anak sa Diyos, katawan sa Diyos, kung musunod ta sa iyang mga kalagdaan. Apan kung musupak ta, ingon diha ang Lucas 23:3, sagaw, di mo muusab, mga matay gyud mo. Nga naman, tungkol sa kalibutan makapaglaom, ang sundon sa tao, inay ang pulong sa Diyos, pulong sa kaway. Niya'y Biblia nga kanuna ito ginadasig, nga unta atong tunan, nga atong basahon sa matag adlaw. Hatagan itong panahon. Kung ito panahon sa telebisyon, tagaig panahon ang Biblia. Tagaig panahon ang pulong sa Diyos. Muna'y mo giya nato, muna'y mo dikta nato, muna'y mo hatod ka nato sa dalan o ngadto sa kinabuhing dayon. Subay sa dalan nga maghatod ka nato sa kinabuhing dayon. Apan sa gingon sa episode 2:2, isa nga gisunod man gud ninyo ang yawa. Siya may nagbuot sa kalibutan, siya may naghawod sa kalibutan karon. Unya iyang gusto nga kitang tanan pasalaagon. Ang iyang espiritu magahunghong ka nato, apart kisa may itong tundon, hunghong sa Dios, hunghong sa kaway. O sa naman pagpagswabi ng hunghong sa kaway. Muna, sa kadaghanan makapaglawag mga makatawan sa kalibutan, nga sila musupak sa Diyos, munang magkinabuhi nila miserably. O sa yung ganong miserably man, nga tanawar ko, hayahay kay sila. Nga naman mga tao lagi nga nagsunod sa Ginoo, ganong lisod man, way kwarta. Niya yung mga tao nisupak sa Ginoo, nagpatuyang sa ugalingon, nagkiningunta sa kang comfort bitaw sa kalibutan, ganong hayahay man lagi. Dagko magbalay, guwapog sakyanan, sa may pani. Di na lang kumusunod sa Ginoo, ano na lang kumusunod sa kaaway. Mga kapaglaom, ang yawa, kanunay magabunghog ka nato. Ang gusto niya, nga atong supakon ang isulti sa Diyos. Pabaladungan ito pagkayo. Nga naman, sa 3 second din kay kamo biya, giyahan kamo, gimanduan kamo, gigawngan kamo sa iyong hakog nga tinguha, sa iyong lawas o inyong hunahuna. Muna makiingunta, ang hunahuna nila, kuyog sa Diyos, okay pa. Nagkadugay sila nga dito sa laman sa Eden, uy, ning tilibagbag naman. Inay nga maglakaw, kanunay uban sa Ginoo, muna doon na tayo tupiko magkapaglawam nga walk with me. Napoy walk before me. Ang tuyo sa Ginoo nga, lakaw lang uban ako. Pero kung sa nagpalayo man noon, it was a backward walk from God. Muna, kung sa may nakabackward, ang ilang tinguha nga tawhanon. Ingon din the selfish desires of our bodies and minds. Muna magagiya ka nato, nga maglakaw ta palayo sa Ginoo, inay magpaduol. Magkapaglaom, ang versikulo 3 sa Episo, nag-agda ka nato, nga atong kontrolahon ang atong kaugalingon. Di kita magpadaog sa bulog sa atong pagbati, paghibo, o mga lakang nga mahilayo sa Diyos. Pare din ingon din kay ikaw naghimo man, sunod man sa dikta sa imong hunahuna o kasing-kasing sa, o niya, nakapasuko ka na sa Diyos ka na to. O niya, kung masuko ang Ginoo sa man, iya kang silutan. Ingon din and we were going to be punished like everyone else. Sa ito pa, kung masuko ang Diyos ka na to sa gibuhat, sa diyan kita gisultian, dili mo tuman. Dili biya sa tanang panahon, narabay pundo karon makapaglaom. I hope nga mabantayan nato ni. Doon ay grupo karon, nga niya nagkaroon sa ito ang dapit sa Mindanao, dinhi sa Bukidnon o sa Cotabato. Actually, ka na sa Manila ang financiera na. Kanang real, kanang love real. Love real, kung naman sa ito gugma, tinuod na. Ang ilang rason, kung ang Diyos gugma, di gina siya mapatay. Kung ang Diyos gugma, di gina siya magpaantong si makatawhan. Sa ito pa, walay patay mahitabo, bisan pa kung maghimo kag salaod, bisan maghimo kag supak sa kabubuton sa Diyos, bisan magpalayo kag lakang, palayo sa Ginoo, way problema, ganun man, God is love. Nakadungog ko makapaglaom samtang nag-istorya, ko nga, ning abot na yun din sa Pilipinas. Nga unta, kusog mo na sa Amerika, karon ning abot na sa tuwa din na yun sa SWPUC, sa Bukidnon o sa Cotabato, na sila'y camp meeting. Ang ipadako, ang Diyos gugma. Kay Diyos gugma man, ang Diyos gagugma di mo patay. Ang Diyos gugma di siya musilot.
Munang teolohiya magkapaglaom, kanang once saved, always saved. Ang naluwas naman ko, abis ako simbuhaton ako, okay na. Ang patanawan ko, sulti sa balang kasulatan, Episod 2, versikulo 3, ikon din kung ikaw, gidumalahan sa imong hinakog nga tinguha. Okay? Ogon niya, og sa imong hunahuna. Ikon din ogon niya, masuko ang Ginoo kanato. Gihimo nato nga Dios masuko. Ogon niya, iyatang silutan, sama sa iyang himuon sa uban. Kapag laom, kung imong tanaw ng kasaysayan, makaingon ta, mao di ay nga nag-antos ta. Kay inay paminawon sa tao ang tingog sa Dios, gipaminaw niya ang tingog sa yawa. Muna karon makapaglaom, inay nga kita mo duol nga to sa Ginoo, kita doon mo palayo, lakang palayo sa Dios. Kining kalibutan na pagkadaghan sa mga butang nga din atong bantayanan. Nga kita mahidalinas, o nya inay magpaduol kita sa Ginoo, ay nagpalayo naman niya ay. Gani, inyo ni nakita, apan ako ning ikuha makapaglaom, ka picture, hulagway. Kaya bitaw hangtod karon, napay sambunot biya gyud ang yawa ug ang Ginoo. Gikan sa langit, tag-away na. Pagabot sa yuta, nagpadayon ang ilang away. Muna nga, ning daog ang yawa sa tanaman sa Eden. Isa, daog ko. Wa na matuman ang gisulti sa Dios ngadto sa unang tao, unang ginikanan, apan ning tuman sila sa kong gisulti. Nalipay siya. Sa diha makapaglaom nga iyang hiluan ang hunahuna ni Judas, ning daog gyapon siya. Si Judas na dalaman. Okay? Ama sa diyang iya gitintan si Jesus dito sa kamingawan human sa nabautismuhan, pag-abot ito nagpasa siya dito, ay singaw kaon. Wa siya nakatinta kang Jesus. Pildi siya. Kapag laom kayo mo tanawon, sa diya ka si Kristo gilangsang sa cross, ingon siya, daog ko, pero pildi siya. Gikan pa pagkataon ni Kristo ang yawa na hibalo na, kini siya, mauni-uni ang magluwas sa katawhan sa kalibutan, gikan silang papakasala. Gipadala sa Diyos ang iyang anak. Aron kita nga nawala, iyang mapasiguli. Kay tungod siya mo ang Diyos kang gugma, tinuod na. Apan ayaw sa ligi, nga ang Diyos kang gugma, dili mo silot ka na to. Klaro biya sa balang kasulatan. Silutan niya ang tanan nga makasasala kung dili ka mutuman siyang kalagaan. Apan ang Diyos nagpadala siyang anak kanika nato. Kung di mo tanawin, Juan 3:16, ang Diyos tigugma sa kalibutan, iyang gihatang iyang bugtong anak. Aron unsa, bisan kinsa nga mutuo, klaro kayo no? Wala yung bisan kinsa mo supak, pwede rin po ialwason. Apan dayag kay gingon sa Juan 3:16, bisan kinsa nga mutuo kaniya, dili gyud na malaglag, apan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Asa man dinhi ang teolohiya, nga kung ikaw luwas na luwas yun ka, kaklaro kayo, ug di ka mo to, malaglag yun ka. Muna makapaglaom, kung atong tanan ng balang kasulatan, giyahan taniya, nga kitang tanan magsubay, maglakaw, kauban sa Dios, maglakang paduol sa Dios, ayaw gyud og supak. Ngano, bisan kinsa nga motuo kaniya, may kinabuhi nga dayon. Apan kinsa nga mosupak, ingon sa dinhi, pagasilutan gayon. Ang pagkatao ni Jesus o iyang kamatayon, ang katuyuan makapaglaom mo ang pagluwas ka nato nga makasasala. Ang tuyo niya kita makapaduol ngadto kaniya. Dagan sa mga katawan nga diin nagbiay kay Kristo sa diha kasi nagmisteryo pas kalibutan. Apan pipilalag ka mga katawan ang iyang kuyog kanunay. Of course, ang 12 ka disipulo. Apan usa niya na naglimbong pa yun. Diini makapaglaom makita nimo nga ang Diyos sa parehag sa gugma atong giskutan kaniya sa Roma 5:8. Iyang gipakita iyang gugma nga kanato. Siya nagpakamatay bisan kita makasasala pa. So kining taytayan nga cross nga gihatag mo kini ang dalan nga makapasig-uli kanato. Mo ni ang taytayan paingon sa kinabuhi nga walay katapusan. Mo na ingon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3:9, busa ang Dios mapailubon kaayo kanimo kanako og kanatong tanan. Ngano? Tungod kay dili siya gusto nga dunay usa nga malaglag. Apan gusto siya nga ang tanan unta mubiya silang pagpakasala. Nga unta muduol ngadto kaniya. Kung kita mga paglaom nagkalayo isa nga duol kanako. Dili biya malipay ang Ginoo magkapaglaom kung adunay usa ka tawo nga dautan nga mamatay. Masubo biya sa pag-ayo. Of course, samot na nga ang mga tao nga iyang mga inanak. Kung mutaliwan sa kalibutan, subo ang Ginoo. Ang makita nimo nga bisan pas kamatayon sa mga dautan, dili gusto ang Dios maghilak siya.
Kay gusto niya ang tanan ginunta makabalik sa paghinulsol, makabalik kadto duol kaniya. Muna tuyo sa Ginoo, tanawa ko sa balang kasulatan, Ezekiel 33 versikulo 11. Isulti ngadto kanila, ingon nga ako buhi. Dagingon ang Ginoong Dios, ingon sa dinhi, wala ko'y kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Malipay ba siya kumatay ng dautan? Dili. Ang gusto niya muduol ta. Muna ni panahon na muduol kaniya, kaya di sa malipay, nga mamatay ang taong dautan nga di makabalik. Apa sa diya makapaglaom, nga ang taong dautan mo balik, gikan sa iyang dautan nga binuhatay siya nga, siya mabuhi. Nindot kayo, no? Kung ikaw makapaglaom, nagsunod, nagsugod, naglakang palayo, a backward walk from God. Now it's time for us to walk closer to God. Nga naman, kay kung ang dautan mo biya, gikan sa pagdautan, ingon siya mabuhi. Muna gisundan mga kapaglawom sa kining maurag yapon nga bersikulo, iparayin, turn o back, balik na mo. O, nga nung magpadayon mo diya sa dautan nga mga binuhatan, sa dautan nga alagianan, nga nung kinahanglan magpakamatay mo, diha sa inyong dautan nga pagkinabuhi. Balik na mo. Muna, sa bagong tugon, sa Lucas 3, versikulo 3, yung sa apan kung kamo, dili gani mo balik kato sa Diyos, o di gani mag-usab sa inyong mga unsa, inyong hunahuna, o sa inyong mga binuhatan, nan sigurado gayod. Ikaw na pala kasulatan, sigurado gayod, nga kamo tanan mga matay. Magkapaglaom, dili ta magunahuna, sama sa nahuna soban, nga ang Diyos gugma, di na siya patay. Ang Diyos gugma, di na musilos sa mga taong dautan. No. Giklaro pag-ayo, magkapaglaom, ang Diyos gugma tinuod na, siya balik mo. Hinundas siya ning anis kalibutan yung ipadala, yung anak kay siya gugma. Hinundas siya nagpakamatay sa cross kay siya gugma. Apan kung ikaw dili mo dawat kaniya, ikaw dili mo tuog kaniya, ikaw magpatuyang si mong hunahuna, nga mauni insakto, mauning dalala ko sa bayon, if you don't turn to God, and change the way you think and act, then, sigurado yun. Ingon dili, sigurado yun nga ikaw pagasilutan sa Diyos o ikaw mamatay. Muna makapaglaom, o sa hinungdan nga nung kita, mula kang palayo sa Ginoo, kaya magunahon na magunta sa mga butang sa kalibutan, makahatag ka natong katagbawan. Makahatag ka natong makapaglaom o kahayahay, kalipay. Apal matay pag-ayo. Ayaw tanaw sa butang sa kalibutan, kaya kanatanan lumalabay lang. Tanaw na ito makapaglaom karon, bahala ko kung magkalisod-isod. Basta kayo nga akong kinabuhi, suod sa Ginoo. Basta kayo ako, dool sa Diyos. Ang akong relasyon, suod kaniya. Muna, atong tanaw ng butang, ngayon giandam, dili kini butang nga makatagbaw ka nato sa kalibutan, nga lumalabay lang, ikaw na balang kasulatan, ikadang Korinto 4:18. Samtang kita magatanaw, ayaw pagtanaw, ana mga butang. Nga unsa, nga di, we look not at the things which are seen. Ayaw tanaw ng butang, nga di, nga atong makita. Apan, ang atong tanawon, kanang butang nga di makita, yung kung sura po na tanaw ng butang di makita. O saan pagtanaw mo makita? Pero igsoon mo na itinanawan sa mata sa pagtuo. Wa ko kakita sa langit, apa nagtuo ko nga doon langit. Wa ko kakita sa Diyos, apa nagtuo ko doon Diyos. Kisa may nakakita sa yung kasing-kasing? Wala. Apan nagtuo ba ka doon kasing-kasing? Of course. So muna ingon din ayaw tanaw anang butang nga makita. Apan tanawa ang butang nga dili makita. Nga naman, kaya ang butang nga makita, kinitanan temporaryo lang, lumalabay lang. Apan ang butang nga dili makita, ingon din kana sila walay katapusan. Magkapaglaom nindot kayo. Kung ikaw magalakaw dool sa Ginoo, magatanaw sa butang nga dili makita kay iyang giandam na tuwa sa langit, sa tanawa na kanunay. Ayaw ka nang makalipay nga butang sa kalibutan, temporaryo lang, lumalabay lang. Apan tutok ngadto sa taas, tanawa ang butang nga di makita. Muna makapaglaom nga kung atong ibaylo ang butang di makita, of course ang mga tao karon kana magyung na makita, kana magamit, kana makalipay, mo nilagi moon. Usam ko ng butang nga wala pa diri. So wala sila eagerness, wala sila kasibot, nga muadtuan ang dapit, gigiandam si Ginoo. Apa niya dinhi? Ego dinhi sa Pablo, iskadong Timoteo 3:1. Kinahanglan makasabot mo niini. Kinahanglan makasabot mo. O sa igsoon, ito makasabot, muna ang patuyag tas kaugalingon. Hala, unsay una to, ala, sige buhat. Kinahanglan makasabot mo niini. Sa katapusan mga adlaw, ego dinhi, dunay mga unsa, dunay mga kagulyang, dunay mga kasamok nga moabot. Ang mga tao, tanawa pa kayo sa kinabuhi sa mga tao, katapos sa mga adlaw ni,
Karon na nimo nahitabo sa atong panahon. Ang mga tao, mga usa, mga hakog. Mga tao, mahigugmaon og salapi. Mga tao, hambugiro. Mga tao nga diin tigpagawal. Mga tao nga diin musulti og dili maayo nga makapasakit sa tao. Mao ni ang mga tao sa katapusan. Nana ba ni? Nana ni. I hope nga dili ta kabahin ani mga tawhana. Gipadayon makapaglaom, bisuglos gyapon dinhi. Sila unya, ingon dinhi, ilang tunglohon ang ilang ginikanan. Muna makadugog ta, ikaw ray ginikanan mo sukol og anak. Kasi ang mga bata nanuoy mo badlong sa mga ginikanan. Wala na pagtaw sa ginikanan. Wala sila ipagpasalamat pa o sa ihatag karon. Mangutana ko, pila ba ka mga bata karon? O ko sa itong eskwelahan, nagtudlo kanunay ka na bitawng appreciation nga o sa ihatag, thank you. Pero kadaghanan sa mga bata, pag dawat na, dagan, wala thank you. Muna yung mga hatog sa mga baryo-baryo, mga hatag, bigo na kumisis. And then, o sa isulti mo, amo tanaw lang sa mata, kaya wala ginanog thank you. Wala nahanad, gikan silang puluyanan. Mga katawan sa katapusang panahon, dili na mapasalamaton. Walay respeto sa mga butang nga balaan. Wala na. Para sila ha, ang tanang adlaw okay na. Para sila ha, ang tanang mga butang gitugot na. Way kalainan. Apan kapag lawom ko ni tanan versikulo 3, ingon dinhi, kini mga tao na kulang sa gugma nga to silang puluyanan, ilang pamilya. Karon, pila ba ka mga bata karon nga naglatagaw diha sa kadalanan bisag tungang gabi ning uli ko gikan sa Butuan alas 11:30 ning agi ko dinhi makapaglaob sa kining Carmen, nakita na ko mga bata pastila nagduko batanan ang ilang unong kabata nang lingkod sila ang ulo nag-abot iguro usa man ni so akong gipaliwagan sa sakyanan akong gisugad nanagan sila agoy ang gidala nila kay nagbitbit og kanang botelya sa rugby ay mga rugby boys na ito kung asa kay lagi kanan ani alas 11 sa gabi na hapit na mag alas 12 purapas sila sa syudad nagsuroy-suroy ay mao ni ang mahitabo mga anak wa na sila gugma wa na pagtawad sa ginikanan o makatawa sa kulang po pagbati sa ilang pamilya yung ginikanan dagko na bitaw to bahala ka sa banto you see that muna ni tabo karon sa ato ang panahon ingon dinhi sila magdumili nga makabatunog kalinaw di sa gustong maglinaw away kanunay and then they will be slanderous lack of self-control munang away largo be brutal and have no love for what is good wa na gyud pulos daw tanan muna ganam tag palayo lakang palayo sa Dios mga batanon karon wala nay kining tambag sa gikan ng ilang tumanon para sila na'y matuman. Magkapaglaob, pagkalisod kaayo, hunaw-hunaw ng kalibutan karon. Muna kinahanglan ng mga tao, balik, pagduol nga to sa Diyos. Lakang, paduol. O niyang they will be traitors, traidor na. And they will be reckless and conceited. Makita ni mo kinaiya pastilan pagka klaro gyud kayo sa mga katawhan karong panahon na. And they will love pleasures rather than God. Makita ni mo daghan sa mga tao magtapok sa kalipay, apan gamay ra magtapok kamo simba magdayeg sa Dios. Mga kapaglawom, gitagna na ning daan. Nga sa katapos ng mga adlaw, mahitabo yun And they will appear to have a godly life. Tapos Biblia. Lakaw sa dag Biblia. Pero wag yun nabasa ang Biblia. They will not let its power change them. Stay away from such people. Ay, palayo ka. Palayo ka. Mga kapaglawom, na yung mga tao magdag Biblia, pero wala gi marka ang Biblia. Malipay kay ko magtanaw, sa mga tao nga nagdalag Biblia, dahil kay marka-marka Biblia sa ito pa, gibasa ang Biblia, ay ako ning markahan kay gwapo ni, nindot ni, hinumduman. You see? Pero kung hilo kay Biblia, awag yun na nabasa, why marker? Muna ingon ang sa kamanulat, daghang mga tao, nagmarka sa ilang Biblia. Apa na ilang Biblia, wag yun kamarka sa ilang kinaiya. Ano man? Di sila ganahan, maminaw, magkita sila, murag Diyos doon, apan di gud sila gusto mag-usab. Maoro gyud na sila. Nahitabo biya makapaglaom atong kanang gitawag classical example ani mga tao sa atong panahon karon kaning Sodoma ug Gomora biya. Ang Sodoma ug Gomora gisunog sa Dios. Tungod kay makatawhan nagpatuyang silang kagalingon. Ang Dios nasuko pag-ayo sa mga tao sa Sodoma ug Gomora. Mao po ning himuon niya sa katapusang mga adlaw sa kalibutan. Muna ang makaingon ko kaning unahuna nga ang Dios kugma di mo patay. No. Silutan sa Ginoo ang tanang dautan kung di kita magbagos ko galingon, di kita mag-usab, di kita exalt ma-transform, na ang Ginoo mo silot sa tuwa. Just like Sodom and Gomorrah.
Muna ang Diyos makapaglaom, nagtanaw siya, gugma biya siya. Pero sa diha nga mga tao, Sodoma Gomora, grabe yun ka, bilyako. Kanang sutil bitag yun kayo. Muna iyang gisulitan ng Sodoma Gomora. Muna yung di, o gunya ang Ginoo nag-ingon, ngadtong Sodoma Gomora. Ingon din, daghan na kayo mga bagulbol, daghan na mga complain nga ako nadungog. Ang ilang sala, ako na nang tapuson, kay nagkadako o nagkagrabe na. Tiya mo na yung mahulagwa igsoon, manghigala makapaglaob. Kaya gitawag Sodom, dahil gitawag Sodomite, sodomy. Ang pulong sodomy, ako gitawag sa dictionary, ang sodomy na generally anal or oral sex. Grabe na, sa Sodoma na. Ha? Sa Sodoma na. O niya, makig-sex sila, tao o mananap. Pastila, no? Non-human or animal, gitawag bestiality. Now, kiniusap, makita nimo ang kadautan sa Sodoma Gomora mo nang nahinumdum mo sa diha nga ang manulunda ning duol ning bisita kang Lot o gunya isa panglakaw na mo kay kaning sudara sunugon ra ba ni. O sa gihimo sa mga tao nakakita dai mga bisita si Lot, giadto nila. O nya gusto nila ko sa panamas-tamasan ang bisita ingon si Lot, tamay ko anak kadto ka buok wa pa nakagigyon. Kana na binuangin niyo ay lang ko bisita. Nakita yung kadautan sa mga tao makapaglaom. Muna nitabo sa kalibutan karon na ang pagkadautan. Awan sa nitabo. Tungod kay nagkagrabe na ang sala sa mga tao, ingon din ang walang kasulatan. O niya ang ilang mga sala nagkagrabe, o niya ang ilang mga pagsinggit, pagtawa ako nadungog, nan karon ako na nang laglagon ang syudad sa Sodoma Gomora. Muna ang kadautan mga kapaglaob, grabe yun. Sanin ka, nigadto ang mga tao, gusto nila nga ilang panamastamasan, kadtong bisita ni Lot, isang ayaw in taon. Sa diya magkapaglaom, nga gusto mag-Islam musulod, gibutaan sa Ginoo ang tanang magkatawa, di na kayo asang pultahan. So ingon ang Ginoo, lakaw mo na yun, Lot! Biyahe ning sudara, kay sunugon ni sa Diyos. Dautan, kayo magkatawhan, nangagiw sila magkapaglaom, kauban niyang anak o yung asawa, ang hitabo, sa diya nga sila nangagiw, ang Diyos nagpaulan o supreme kalayo, aron paggunob sa Sodoma ug Gomora. Makapaglaom, kung dili kita mag-usab, kung dili kita magbag-o, moduol ngadto sa Ginoo, maoras sa nagdangatan nato, sama sa nitabo sa Sodoma ug Gomora kining kalibutan gitagana alang sa kalayo. Mao na ang kasaysayan sa Sodoma. So, kung di kita gusto may apil ni anang mao nga silot sa Dios, magbag-o ta. Ayaw na pagpalayo, lakang palayo sa Dios. But we have to walk closer to the Lord. Atong sundo na gisulti sa pulong sa Diyos. Kung kita magkapaglaom, magdumili, magparawin kita, paglakang palayo, inay paduol. Nahibawi, ang gihatag, silot, nga to sa makatawhan, sa Sodoma Gomora, himuon po niya nga ni sa makatawhan. Muna yung siya, og iyang gilaglag ang syudad. Ang tanan nga tuwa dito iyang gilaglag. Ang tanan nga nagpuyo dito iyang gilaglag. Ang yuta, tanan nga nagtubo. Grabe, no? O niya, si Lot rin iyang asawa, ay ang pamilya nakagawas. Ang problema pag yun, kay ang iyang asawa, ninglingi pag yun. Muna ningon din apan ang asawa ni Lot, ninglingi, naghinahinay, palakaw, palayo, imbis noon nga forward, naghinahinay siya. O niya nahimo siyang haligi nga sin. Makapaglaon pagkasubo pamalandungan. Kung ikaw man ugaling, dili mo tanaw, mo duol nga to sa Diyos, ikaw, magpalayo, you can be like Mrs. Lot. Maparihatan Mrs. Lot, naglakaw, nagpaluyo-luyo, wala nagduol sa mamanulunda. Ang akong ampo nining kagabion, kitang tanan, kauban sa itong magkabataan, unta, nining yutaa, magduol kita, paduol kita sa Diyos, sama kita o niya sa anak ni Lot, nga nagkuyog kaniya, di kita misama sa asawa ni Lot, nagpalayo, nahimo siyang haligi nga sin. Muna, nining kagabion, hinuklugan na to, hinumdaman na to ang asawa ni Lot. Nga naglakaw siya, nagpalayo, gikan sa Diyos, nagpabilin tungkol sumutang sa kalibutan, tungkol sumutang sa ilang pulian ng iyang gibilin, o nabilin siya, ingon haligi nga sin. Ang akong pagkampo, nining kagabion mo, kitang tanan, magpabilin kita, nga suod sa Ginoo, nining tibok si man na isgutan na to, ang mga lakang paduol sa Diyos, a closer walk with God, nga sa atong pagsuod sa Ginoo, sa pagkiguban sa Ginoo, andam kita, nagbalik niya. O kung siya mo padayag na, ikaw, kauban sa pamilya, sa akong pamilya, sa atong pamilya, o sa atong mga kapaglaom nga naminaw karon,
magkuyog ta sa langit, magkalipay kita, kay kita suod sa Diyos. Sa Diyos, uban ka nato, din ang kagabiyon. Magkamputan, Diyos, gamahanan ni takna sa kabiyon. Salamat kayo. Ikaw, naghatag ka na mo sa pagpahinumdom. Nga kami, magahimo sa among mga lakang, padulong na kanimo, tungkol kinasayod kami sa kalibutan ng puyan karon. Hilabihan ka dautan. Tuguti o Diyos, ng Espiritu, magagiya ka na mo kanunay, nga sa tanan nga maguto sa mong kinabuhi, kami mahiduol nga na kanimo. Ugonya, kung ikaw balik na, kami usab, magkahimos pag-uban kanimo diya sa langit ng pulianan. Salamat o Diyos, ikaw magtubag sa mong pagkampo. Magapanalangin sa tanan na mo, mga viewers karon ni kagabion, amo kinigitugyan sa ngalan ni Ginisos. Amen.